Mao na ni gahapon related ni sa story ni King. Ni King. No, nga, in a span of 1 month, 28 cases reported na rape. Nagkasakag yun. Almost like every day doon ay rape case. Unya sa ikatulong bahin sa atong special report, Andrea. Unsay epekto sa sexualidad sa usa ka tawo sa iyang unang sexual nga kasinatian. Inay usa ka sagrado nga buhat, Glenn, nga gisaulog sud sa kaminyuon unsay hinungdan kun nganong na usab na ang panglantaw sa katilingban ug may resulta sa mga sex crimes. Ani ang part 3 sa special report ni King Perez. Ang gilaptan ko sa akin, babayaw, gilap nagka-try daw, suit to, umot. Makaboba na, muna siya dito sex, na timingan naabot yung anak, pinahunong. Giangko ni Tulip nga usa siya ka biktima sa rape. Iyang uyuan mo'y unang nakapahimo sa iyang linghod nga pangidaron, ug didto naabli ang iyang huna-huna kabahin sa sex. Nakahatag sab kinig impact kung ngano sayo siya nga na-engage sa group sex sa edad nga 15 anyos. Mausab kini ang nasinati ni Cactus. Sa edad nga 6 anyos, napahimuslan siya sa iyang igagaw. Na-expose ko during na 6 years old, pero with a single partner, wala dyan na kanang encounter sa group sex. It's just naabot pagkuhan na kanang grupo-grupo na mo jam, tagay na ma-expose na ng butang, it's just nothing na lang. Matud pa sa hepe sa Women's and Children's Protection Desk, kakasagaran sa mga rapist, mga kailara sa mga biktima, sama sa mga silingan o paryente. Sud sa duha ka buwan karong tuiga, 16 ka mga rape cases sa mga menor de edad ug 7 ka rape cases sa mga kababainhan ang natala sukad Enero diri sa Cebu City. We all know nga dili tanan nga situation makontrolado namo. So it is our way of reaching out to these children, if not to these women who are victims of this kind of abuses. Na through our information drive, they will be educated. Sumala sa research ni Dr. Watin, mahitabo ang pagbuhat sa usa ka sex crime kung favorable ang kahimtang sa perpetrator. Matud sa doktora, nagtuo ang mga langyaw nga usa ka safe environment ang Pilipinas sa pagbuhat og sex crimes. Tanan nato nga behavior dili lang na siya gibuhat na nato because we're reacting to a stimulus. Pwede na siya nga it's also because of choice, condition nato ba. Diba naman tayo giingon nga the way people treat us is because that is the way that we have allowed people to treat us. Alang sa pakigbatok nga mabiktima ang mga batan-on, usa ka information drive gihimo sa WCPD. Alang sa mga high school students aron malikayan sila nga mabiktima. In fact, ang ratio sa ato ang kapulisan as to the population is really not following the standard. Unang dyan ang pulis. Usa sa mga gitanaw sa simbahan katoliko kung ngano gikalimtan sa karong henerasyon ang pagtudlo kabahin sa sex, mao nga gihimo na lang kini nga substitute for intimacy, inay nga usa ka sagradong buhat. Because siguro of the idea that we have commercialized sex, especially in our times now nga, it is seen as something that is marketable, no? It is connected with money now. Then some people think that it has become objectified, it has become something that you acquire ba, no? Na without effort, without the need to enter into a meaningful relationship with another person, it's something that you acquire, no? Sa katapusang bahin niining paghisgot sa sex, atong mahibaw-an ang susamang kasinatian nilang Cactus ug Tulip. Kay gawas nga namolestya sila pagkabata ug ma-enjoy sa group sex. Na may ubang na customer na hinahalag storya na sa ibang customer na I should be wearing this one, I should be like this. King Perez, News 5. I'd like to reserve my opinion until nga makitaan kita to ang full-length nga feature. Part 4. Part 4. Sa special report ni King Perez. Pero bitaw sakto gyud Glenn, no? No?
naagid siya impact kini atong mga childhood experiences even sa kanibitang mga coverages namo on let's say for example prostitution. Naka-interview ko kani atong mga bugaw nga mga babay. Amo sila ipangutana nga kana nganong naabot mo inani nga point. And bisan sila angkon sila mismo they were also victims of abuse. So dagko gid kini siya impact ni aning mga instances. So muli kinahanglan gyud nga hugot gyud nga i-monitor no sa atong mga ginikanan nilahang mga anak to make sure that they're provided with the right moral foundation. Yes. But what led to the abuse, no? Muna Mao say sa angay sa natong ipangutana. Okay, common naman ganing mga abuse nga diri sa mga batanon, but what influenced the abuser to the abused? Matubag na ugma sa part 4 sa special report ni kapatid King Perez.